Samtala nga gipabuhagay sa publiko ni Brian Lim, family friends artist nga si Tanya Gaisano Lee, kinsa tinuod nga tag-iya sa painting nga giingong giangkon ni Ramil Madriaga atol sa committee hearing nga pulos bot-bot ug bakak lang ang gisulti ni ini. I'm sure, no, 100% is kay Tanya gitugikan. Ang first is na-recognize, na-familiarize, na-recognize lang ako. Then, diyon sa ako pag-sure, kastorya mo na kusta niya. Naman may conversation, unfiltered to. Nami conversation na imuha ba yun na? Ingon sa 100,000%, siya daw naghatag yun. Gani gipakita sab ni Lim ang nahimong thread sa conversation nila ni Lee asa gikumpirma ni ini nga iyaha ang maong painting. Nagsugod do, is that really yours? Yes, 100,000%. Atubangan mismo sa Davao Media, giusa-usa sa pagpakita ni Lim ang dili mo ubos sa napulo ka items nga koleksyon sa tanang painting nga gigama ni Lee. Asa makita matud pa ang kaugalingong detalye ug ang textured patterns ni ini asa pareho sab sa painting nga giregalo ni Lee kang Vice President Sara Duterte dihang mayor pa kini sa Davao City ni adtong tuig 2021. Kailangan mahibalan po sa public nga but-buton po din ni si Madriaga. Mas believable sa kuha, nakopyahon ang painting na nasa likod ni Sara. Kung unsa pang motibo, wala okay balo, pero what I think is gamiton to niya to lure yung mga katong mga campaign donors. Close mi ni Sara. Kita ka sa picture sa likod sa ihang opisina. Ang painting nga akong gihatag, nasa ihatanawa, usa na akong gihatag, na ako'y picture. Nga kuan, usa na akong gihatag. O, paghatag na ako, gipa-frame, gibutang sa likod sa kuan. Close me. Ang maminaw po na to, matay, tinuod po siguro, no? Nga close sila. Nasayran si Lim ang unang mibulgar ug mibulabog sa testimonya ni Madriaga human sa paglantaw ni ini sa hulagway kun ebidensya nga gi-provide ni ini isip pagpamatuod sa koneksyon nila sa bise. Apan matud ni Lim, wala siya mahadlok. As much as possible, ako unta, masking kinsa, live and let live, mas hapsay atong kinabuhi, mas wala tayo stress, wala tayo samok. Pero if we will not speak, who will? Kinsa? Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radzuman Karin Beltran, Tatak RMN.